Human na kumpirma ang kaso sa bird flu dito sa Luzon, sugod karong adlaw Marso 8, gidili na ang pagsulod sa poultry products gikan sa maong dapit dinhi sa probinsya. Si Gobernador Gwen Garcia miluwat og Executive Order No. 9, Series of 2022 kagahapon Marso 7, agig pagpanalipod sa poultry industry sa lalawigan. Ubos sa mga executive order, gidili ang pagsuod sa mga buhi nga mga manok, langgam, piso, similya, itlog, abono nga hinimo gikan sa iti sa manok ug uban pang poultry products gikan sa Luzon. Ang ban mulungtad og 45 ka adlaw. Kahinumduman nga ang buhatan sa Bureau of Animal Industry, Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory ubos sa Department of Agriculture mipahigayon og pagtuon sa mga nagbuhi og itik ug pugos sa mga probinsya sa Bulacan ug Pampanga ni adtong Pebrero 22. Pinaagi sa Real-Time Polymerase Chain Reaction kun RT-PCR ug nasuta nga ang mga sample positibo sa mananakod nga H5N1 kun avian influenza virus o bird flu. Ang ubang probinsya sa Luzon sama sa Laguna ug Camarines Sur nagpositibo usab sa avian influenza. Gipaubos na sab sa surveillance ug testing ang ubang probinsya nga kasikbit ni mga nahisgutang lalawigan. Ang Department of Agriculture nagpagawas og Memorandum Circular No. 5, Series of 2022 nga naglatid sa mga sumbanan alang sa paghatod kuha sa mga manok ug uban pang susamang produkto. Sa pagsuwat ning balita, wala pa mo issue ang Bureau of Animal Industry og no movement policy of all poultry and poultry products nga gikan sa Luzon padulong sa Visayas. Hinungdan nga gipanagan-an na ni Gov Gwen ang sitwasyon ug gilagdaan dayon ni ang EO No. 9 Series of 2022. Ubos sa maong EO, gimanduan sab ni Gov Gwen ang tanang mayor sa probinsya sa Subo nga hingusgan ang pag-implementar sa mga lakang batok sa bird flu labi na ang seguridad sa matag puerto. Pagbangil sa dako na unyang kadaot nga mahatag sa bird flu ngadto sa industriya sa pagpamuhi og manok. Ingon man sa mga slaughterhouse kun ihawan, sa mga magnegosyo og live chicken ug dressed chicken, sa mga naninda og pagkaon nga manok, itik ug pugo ang mga sangkap ug uban pa. Gitahasan usab sa gobernador ang Provincial Veterinary Office pagpahigayon og surveillance. Uban sa taho ni Mylene Manto, Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.